Okay, niya din si James Lo Aparicio, Matt Corey, maayong hapon, Pastor. Jimsel Oclaret Lamion, maayong hapon, Pastor. Mangutana kung pwede ba mag-add to sa birthday pag Sabado mga ligo. Pwede ba kuno mo add to sa birthday unya pag Sabado mga ligo. Sa ato pa duha iyang pangutana, dahil pwede ba makatambong sa birthday o pwede ba maligo pa ng Sabado. Yan, Igsoon. Kung sa may purpose sa pagtambong sa birthday, okay? Kanang birthday, Igsoon, usa na siya ka maayo nga higayon sa paghimamat aron masuod nimo ang imong gituhuan nga maamigo nimo. O baka ha, kung ikaw usa ka Adventista, aron usab makasulod ang mensahe, pwede usab ka magserenading bisan og Sabado. Kaya ang imong tuyo sa pagserenade, maampuan siya. O baka kung adunay panahon nga makapahat ka o gamay nga mga panahon, kay usually magbisita tas panahon sa serenading, mao man atong gabuhaton, magampo, kanta, hataga may mensahe, niya ampo o niya mo greet og happy birthday. Kung na may handa gamay, so mangaon, kana nga pagpangaon, dili na ingon nga gasto-gasto kun dili, that is fellowshipping, no? Aron pagbadako sa relasyon. So wala ko'y nakita nga sala diha. Well, in fact, wala ko'y nabasa sa Biblia nga sa dihang nagselebrar kay duha ra man ni ka word nga birthday dinhi sa Biblia, Igsoon. Nasa Genesis ang isa nasa Marcos. O niya, ang una nga nagselebrar sa birthday sa Biblia, mao man si Pero, no? Dinhi sa Genesis chapter 40 verse 20. Si Pero nagbuhi o piniriso sa panahon siyang birthday. Kaniadto sa panahon ni Marcos, gabuhi sa siyang piniriso. So, sa ato sa nga panahon, pwede ka magselebrar sa imong birthday aron sa pag-ampo nga to sa Ginoo nga tagaan kag freedom. Freedom gikan sa kaulipnan sa sala. Tagaan kag freedom sa kalisod sa panahon. Tagaan kag freedom sa naulipon ka ba sa imong bisyo, no? So, daghang purpose ang birthday. Ang uban, kaunahuna managod nga ang birthday mo, kaon, ang birthday sugba, ang birthday magluto, magsyutukil kuno. Kana siya, dinay nato kalimtan, Igsoon, ang pagdaig sa ngalan sa Ginoo panahon sa birthday. So, walay ko'y nasayop nakita nga panahon sa Sabado, kung mag-serenading mo sa nag-birthday, pwede mo mag-serenade, inyong ipasulod ang mensahe niini. Okay? Bino na tayo caller, ato sa dawato na first caller nato.